Gibatbat ni Misamis Oriental Governor Juliet Uy ang iyang mga nahimo sulod sa unom ka bulan pinaagi sa State of the Province Address. Kundiin, iyang gipaabot ang mga tunol nga programa ubos sa bangon strategic direction. Alayon kini sa ika-96 founding anniversary sa Misamis Oriental ug pagbukas sa ika-13 katuig sa Cuyames Festival adlaw Miyerkules Enero 7 ning tuig 2025. Lakip sa gipaabot ang mga hagit nga iyang giatubang sa paglingkod, lakip ang mga problema sa finances, kakulang sa resources. Apan matod niini nga gikinahanglan sa Kapitulyo ang less expenses ug dili magsigi og gasto. Daw dili magasto nga dili mo income ang lalawigan ug gikinahanglan nga sa matag programa adunay return of investments. Gibutyag usab niini nga walay proper turnover ang kanhi administrasyon ug walay kooperasyon sa mga department heads kaniadto. As governor, I acknowledge that I am a government employee who has been given a public trust. O kining pagsalig gisangon kanako ang dakong responsibilidad sa atong katilingban. Busa in the interest of transparency, allow me to make this report. When we started our term as a governor, we encountered so many problems and obstacles. Dili jud sayon sa gubangon ang mga problema sa Kapitulyo ug sa atong mga katawhan nga labi na gyud nagsigi og reklamo, especially during the transition period. Pero kay gisulod man kita, mao kana ang ginaingon kay sala gi-enter. Gihagit sab niini si Cagayan de Oro Vice Mayor Bebot Rodriguez nga mitambong sa SOPA nga tabangan siya sa paglinubar sa Pilay Sports Center. Aron mapahimuslan sa katawhan ug kagayanon, butang nga bukas niini ang Vice Mayor nga kinahanglan pa niya isango ngadto kang Congressman Rufus Rodriguez ug ingon man kang Mayor Rolando Uy. Mayor, Clarence, and of course me and Amami. I'm convincing the mayor. Murag okay si Mayor Ana. Follow up na lang. Hoy, really kay na. No doubt about it. Really kay na siya. Pero interested kayo mo, Vice? Kaya ganahan mi kay nga no, daga naman nagreklamo nga buka na. Kaya loy kayo ang mga athletes. Dili kagamit sa sakto. Labi na, compete sa national sa gawas. Kaya tungod, baon na pala may babalik. Malao mo ng gobernador nga sa pagpadayon sa iyang pangatungdanan isip gobernador, makabot ang iyang tinguha nga makabangon ang lalawigan ug mahatag ang maayong serbisyo alang sa katawhan. Dili ninyo madala si Juliet Uy sa daot-daot kay kaila ako, kinsa ako, ug kinsa kamo. Ug dili ko na kinaiya ang dili mo bayad sa utang. Ug dili ko na kinaiya ang dili mo bayad sa sweldo. Kining tanan nga problema nga akong nadawat, akong kining hagit nga tagaan nako og solusyon. Kay sa akong pagtan-aw, nothing is impossible with the help of Almighty God and our partners sa good governance. Mao katong balita nga nahipos alang sa balitang lokal. Kini si Miss Step Berganyo sa Miss Oradio. Mu balita, mu alagad, mulingaw.